Hello, mga kabasunos, mga kapalawin, maayong adlaw ka na itong tanan, no? Kumusta, maayong buntag. Adlaw dahil karong Merkulis, no? Tapos sa 24 na, sa buwan sa Hunyo, so Ingos Mer 26. Dili pa tayo, no? Shout out kayo, no? Parang Sheldon Dagal. Okay, salamat kayo, no? Sheldon Dagal, shout out kayo ito. Salamat kayo sa pagkabaybay, no? Mga sugilanon, nagkikang sa anong drama, salamat kayo. Sa tanan nga nagtunod ang dramaha, salamat kayo sa pagkabaybay po ino. Ang suwatan po karon dahil no, pinadaan ni sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangalan nga Sally. Sinawat kinino ni Ria Arellano, kahit kini siyang bana no nga bintano na kayo, kay natukakan lubik. Mabalik ko no sa pagpaminaw no, sa kuna ko ang pasultihon nga ang singer si Sally. Kini akong problema bahin ni sa pagkamalintano na sa kumbana, natagakan mong gud siya lubi, nya ang lubi kuno nga nakatagak niya, buang pagid kuno nga lubi, mo nang na problema ko. Basig, wa ba sa kani mabuang akong bana no? Pero aron niyo kayo masabtan ng akong sugilano no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Nandito ako, umiibig sa'yo ang mag-alala. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. Huh? Happy nga nangilog ka kanta. Happy? Ay, kuwan ba? Ikaw na suka niya, ha? Kay manlaba ko, laban ko to taon na to mga bringon, ha? Naunsa na taon na. Boy! Naunsa ka? Imo minutag itutukan ni kanta ta. Naunsa. Magunsa ka? Manglaba! Manglaba? Oo! Nagkamit taon kay itong mga blingon sa itong kwarto. Pag sure dia ay. Oo naman. Di ba nanglaban na makagahapon? Ha? Nanglaba kagahapon. Giaway pa mga ini mo ang tindira sa tindahan kay nagpalit kag sabon. Ingon ka, wa ko no kasukli eh. Nya naarday sa imong bulsa. Nalimot ka? Oo, di ay no. Labal na kog hapon, manade kog hapon na Mo lang, kugihana gud mo gud. Sige makagpanglaba. Limot ang gud eh. Sige, di lang ko malaba day. Magluto lang kog sudan. O sige, mao man ka. Dili na ko. Ko kakalimtano na ba ning tawhana? Di pa man ta ni siya tiguang kaayo. Ngano gud taw ni siya? Ang tinuod, wapag ko mahibaw sa tinuod nga nahitabuan ni niya, diha na ko nahibaw sa dihang nisuroy sa amo ang iyang mama. Ma, may buntag ma. May kanasuroy ka diri. Oh, kumusta naman kumusta naman ani? Ay, okay ra gid kaayo ma. Si Mando, kumusta man? Ay mambana nimo? Ay, okay ras mando ma. Kanara gid iyang pagkalimtanon. Ambot ngano ka na siya? Sa ako ra bang tan-aw ro niya manong murag mi grabe ang iyang pagkamalimtanon. Daan na gina siyang pagkatao ma. Sa malimtanon na gina siya sa una pa. Dili man. Kuan manggod na siya. Sa gamay pa na siya, sa nag-edad pa na siya mga 15 naman tingali to. Aw dako na di ay. Oo, murag ingon ana, batan una. Ngano di ay naunsa di na siya di ay ma. Ay kuan nga to manggod mis dagat ato. Unya, dito mi sa baybayon. Nya na may daghang mga punuan sa lubi. Dito mi sa ubo sa punuan sa lubi. Kay landong man. Dito na mo gibutang ang lamisa ug mga bangko para among kapunduhan. Unya naunsa ba nga, samtang nagkaon na siya. Natagakan man ko dinuon na siya bunga sa lubi. Ha? Sa ugyod, may hagsa ang lubi. Unya, katong lubi nga natagak, buang ko no tong lubi ha. Naaday bunga sa lubing buang? Naa tingali ma. Oh, kung mauna. Nasa tingali lubing ako ang gul. Ansa ma? Oo, na may buang nga lubi. Ang nasa day lubing ko ang gul. Basin sad ma. Ay, pastilan. Kadto,
Mao day ito nga usana ka munay rason kung nga nung naingon na anak siya nga medyo limtano na ba kay nakabantay man kung kausan niya Nga unsa ma? nga misaka na siya sagdanan. Unya nahibuong ko nga mihunong mas tunga-tunga. Ingon ko, nung sa ka, mihunong ka man diya. Unya? Ingon siya, asa ganito ko ama, paingon? Sa taas o sa ubos. Ha? Unalimot na siya asa siya padung. Mao ba ma? Pastilan. Wa ka madaot ang uniya ma. Katunatagakan siya sa bunga sa lubi pa. Na, ambot lang sa kahaw Ay, sige lang, kay ako lang na siyang suwayan og da sa doktor. Akong ipatanaw ng iyang u. Pero okay raman na siya. Wa magsakit ang iyang Wa man hinong ko makabantay nga nagpingit na siya sa sakit o kuan ka nang nagmuo na siya sa iyahang u. Ang ako nabantayan niya, kana yung malimot siya ay. Ay na, pasagdi na lang na Normal rin yung tingali na niya. Normal yun sa taong malimot. Oo, normal ra gyud noon na. Pero o grabe na sad, di na sad maayo uy. Kay ako mangud na siyang gipamalihog og kwaster mo sa kusina ma. Pero ang gida, plato, pagkalimuraan na. Na, sige lang. Obserbahe lang. Sa tanaw nimo nga may grabe na ikaw na'y bahala mo daan na niya kung asa na nimo siya ipa-check up. Okay ma. Ako lang sa giobserbahan ng akong bana nga si Mando kay basig dinapon ni siyang kabisi baron or unsa pa na diha ba. Unya to? Ayo pare! Oy, pre-iking! Nasuroy man! O mare, kining nasi parimando? Naaman! Sa'y tuyo ni mo? Oo. Nakay tuyo? O unta mare. Kadiyot sa... Dong Mando! Naas pre-iking ay! Nangita ni mo dong! Ay, day! Pre! Kumusta na? Pre! Kumusta pre? Di ba naamang kay Prender diha pre? Usa? Kanang parabangag ba? Usa? Prender. Prender? Di ka na barina, pre? Kanang barina ba? Maoras la. Prender. Barina ba? Pwede ko mo... grinder ko. Prender de, parabangag. Pre. Kanang muham ta ko ni mo, anak, pre, kay ako'y bangagan sus mo, Ha? Bangagan? Nade kay bangagan, pre. Na ako kay nana, pre. Ha? Nya, pwede ko... Barina. Nya, pwede ko makahuman na, pre. Pwede. Kayo nga, anong taong dili ko taon, ha? Paano sa day gamit rin? Kadiyot ko ako na... Kadiyot na yakay ko ako. Sa ganito na ako butang day? Naunsa. Wa ko kahibaw anak Mando, uy! Sige lang. Basig to, artos laon sa babaw. Kadiyot, pre! Nalaon, balang babo, pre! Kadiyot, pre! Ariyon ako! Sige, pre! Salamat, pre! Wala kay trabaho ron, pre? Wa, mari. Kay Sabado man. Maong, wa ko'y trabaho ron. Mao ba? Mas maayo noon. Kay og way trabaho, ngita magagtrabaho unsbay. Ang uban no, labi na ni Mando, og way trabaho, inom ra gyud pangitaon ani tawhana. Anak gyud na sila mare. Ako dili man ko inom. Sukad atong na-admit ko. Ay mao ba pre? Maayo hinuon pre nga ni undang na ka. Ana ay, kada baka ni. Pre, Prender, pre. Oo. Salamat, pre. Sige, pre. Uli din na, pre. Nagumano. Gamit kang gruterio, pre. Uli din, ha. Okay, pre. Salamat, pre. Alis ako, pre. Sige, pre. Apik, pre. Day. Ang totok magmayo. Ano siya, ano? Kita ilig ako, putok ka rin magmayo na unsa. Wa ko motutok kay gigopuhan ko nimo kay daan na kang gwapo alang nako. Bida. O sabi mo tutok-tutok na ko. Ano man na? Ha? O ano ni balik man ni? Pre! Pre! Ano ni balik man ni oy? Manibalik ka, pre, ha? O saya to, ha? Di man imawa akong giingon mo, pre. Grinder ba? O sa bang yun, Kato oy? para barina, martilyo man imong gihatag tao na ako, oy. Grinder lagi, ika-grinder. Buang ko ani. Martilyo imong gihatag, pre. Usaban, ha? Grinder. Usaban, martilyo. Martilyo din ako gihatag niyo. Kubunod kay. Kaniyot sa pagitao sa grinder, pre.
Unsa na? Karon nahibaw na ka kung anong gitutukan ta kaganina. Libot mo ko na bida. Ay, martilyo niya akong hatag day. Mo gani, nahibong ko. Grinder iyang giingon. Ang ingon sa biro printer. Hindi mo ko sa printer. Maura ko na unsa imong Grinder subisurun. Pero grinder ang ipangita. Martilyo no. Martilyo imong ambot lang yun. Kung sa printer, niya grinder de. Puto martilyo ang ito ron. So maura sounds like the grinder, frinder, yung martilyo, kapoy ni mo. Naglibog ko ninyo. Ay, libutan. Porbida. But pa ni, oy, anong litano ng mga ikaw-taon dahil sa lis? Mas may tayong pa-check up ta dong. Check up? Tanaw ta ng imong o. Ano ba tanaw na naublong na ako na? Kaya ako, naunsa. O lagi nga, ano ba taon, ha? Huwag mo ni maunsa ko po. Nagkastorya mis mama ni mo. Nga ikaw kuno sa batanon para tagakan kag bunga sa lubi. O nya kadto ko nung bunga ha kuno, buang kuno tong lubi ha. Mo nang kuyawan pud ko kay basig na daot imong utok tungod sa lubi nga natagag sa imong o. Mo nang ipatan-aw ta na ipa-check up ta na. Nah, tanaw ba taon, hasol-hasol na taon, gasto-gasto na taon. Ano may maunsa? Alam pa, nung tani akong og naunsa, pero man. Mausad bitaw no. No, mga ayaw lang tayo. Gasto-gasto lang na to taon dahil sila. Ha? Hago-hago pag kita na. Ay. Wag yun kayo mahimo kay di man siya masukot. Pero gusto gyud unta ko nga mada siya sa doktor. Unya, Uy, di na mahimo, Mari. Uy, kinahanglan patanaw gina ninyo kay delikado na. Ugod na. o lagi pero unsaon taman nga siya may dili mo sugot kay hago-hago lang kuno. Nya wa man siya maunsa, maayo man kuno iyang gibati. Wa magsakit yung ulo. Wa man sad kuno. Wa maglabad yung o. Wa sad kuno. Okay ra lagi iyang gibati lagi. Ang problema lang kana lagi iyang pagkalimtanon. Nah, kung ako pa na, Mari. Sus, bahalag masuko na siya. Ako ginapugson ba? Patanaw gina na ako sa doktor. Kaya di may mong piyansa. Uy, kay ugod na. Mao lagi uy. Ambot unsaon ko na tawhana uy. Pugsa? Masuko gani no. Aw, kasukibot. Pasawa gud ka. Pareho ko na. Parang iya sa nakayuan ko na niya. Ay, ambutan ni pre uy. Gusto ka, Mari, nga ako yung mapugosan kong pare para mapacheck up. Sige pre, tabangi ko pre. Sige, Mari. Ako rin bahala na niya. Ay, pastilan, saong kumantaw niya akong pana, uy. Mamaayo, baka ni sis iyang sakit. Hayo! Nang Nang sali! sa man ron, uy. Nang sali! Murag ang anak, marunidig na nga tabian kaayo, si Kling Kling. Day, Kling Kling, ikaw na, day? Unang! Nakatagan lagi ka! Kaya dayot kay magawas ko. O, Kling Kling, unsay ato? Kaskang, gaya sa ni mo mugawas ng uy. Trilling na nung kayo to. Ha? Unsay trilling ba, uy? Kadit sana nga. Kay mo ginawas ako kadit. Kay nakawisulti ni mo. Nga makapakitbi sa atay. Unsay ngan? Uy, kapuya, uy. Kapuyay dinagan, uy. Ay, kutas kayo. Nga naman, unsa din hitabo? Nang sali. Kanang, naibaw ka ba? Unsay nahitabo na? Ala, sulti ka ko sa hitabo. Nang sali, ayaw lang na yun ka panik na nga. I-relax lang ang imong kaugalingon. Kling Kling, unsa magay problema ha? Unsay nahitabo? Nang sali, si Neymando ba? Ang imong kitang ba na bitaw? Oo, kay nga naman. Nakakitag sumbagay si Neymando. Okay na maayo. Unsa? Karaan na nang sali, oy. Karaan. Giahak mo ka Kling Kling. Uy, wa man ka musulti dayon. Nga na sila magpasakali di ha? Inahak siya ka bata ka. Diya ka na. Ako kantuan si Mando. Diya ka na. Ayay. Limot ka sa day. Lawa na, balik na sa turun agirod. Kling Kling, asa mo sila nagsukmagay? Tuwa sa may basketan. Ay, tuwa na sa basketan. Ay, sige, diha ka na. Wa naman sila dito. Aw, asa di ay? Tuwa na sa presinto. Kita sa pulis. Unsa? Hoy! Among duha, ha? Mga badlong kay mo, ha? Inyong gigupot kini nga tong malinaw nga barangay. Ni nga tong dapit. Mo ni angay ninyo, ha? Palakpon mo.
Ako si Chief Pusangi. Moingon, you are under arrest. Ako na, Chief. Dadaan na siya, Chief. Idahig na siya. Dahig ka na. Ilong dia, pre. Di ka. Ay, diba? Kung saan mo mundo ha? Kailan mo? Di lagi kailangan, Chip. Ako ni, managkumpare mo yan eh. Pare, Chief. Anya! Chief Pusangi. Ano mo? Wala ni kaya ni mo usa. Ambot lang ako niya, Chief. Ambot niya, pre. Day. Kita manig may ambot. Ha? Kuha, Chief. Kanang... Yan ang asawa, Chip. Ano ka mong tingog? Unsa? Huwag ka kaya sa mga asawa? Ha? Oy. Ako ang ding asawa din ni. Chip, kanang Chip. Pwede makigsulti ni mo, Chip. Kadiyot lang. Sige. Okay. Kamong do ha? Magpuyo mo ha? Mag-away ka ni mo ko sa bron? Awa. Pangitan kita mo silang tumoy. At telebisis. Arit ang gani. Masulti ta sa opisina. Okay. Chip, pasensya na ka sa akong bana, Chip, ha? Doon naman ko na siya problema, Chip. Ay, kitandang disease. Pareho ta. Doon na mga problema. Mga akong kitsa man yun ang nagsugod ani. Mga manubat. Sir, dili problema sa kwartaon sa sir. Giubo na lang ko ni mo, sir. May problema na siya sa iyang sir. Kaya natagakan magod siya glubi nga buang. Munang limtano na kaayo siya. O ang wakahibaw, masuko og maglagot kit ani niya. Kaya naamag yung mga higayon nga malimot kit ni siya, sir. Ay, mau ba? Mao kita, sir. Okay. Sunod, ayaw na pasagdi mong bana, ha? Ug mahimo, ipatanaw na siya espesyalistang doktor. Yes, sir. Okay. Sige, buyan ko na mong bana. Pero isaad na ko nga, imo ginang bantayan, ha? Kay may problema, maganda na siya sa utak. Yes, sir. Dali naman do. Mangulit na ta. Pasalamat ka nga gisabot ka sa pulis. Ha? Sisaan ako, de. Holo. Huwag ka kayo bawon sa imong sa. Nalimot ka nga imong gisukmak ang imong kontra. Muna nagsukmak kay mo. Ha? Ay. Sige, lakaw na mo. O misis, atiman na ni mong bana, ha? Oo, sir. Sige. Kisa na siya. Mo ni akong kutra? Mo ni subagay ako? Buka ka! Ay, kumando! Kumando! Di na yung kontra! Pulis na! Pulis na! Ginoo kumando! Kayo mo nagisukmak ang pulis! Ginahasbatuhan na ka! Mapreso ka ni Galakia, mando! Mapreso ka! Mo na kong problema, gidakop na lang gid siya sa pulis kay nalimot man siya sa iyang kontra. Nagtuo siya nga ang pulis mo iyang kontra. Ginoo ko, unsaon naman ang taon ni nako akong bana. Uy, unsa may akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sally. Sa tanan, good morning na to tanan. Thank you kayo sa tanan na to mga kaigsunan nga inyo ming gipabilin nga overall number 1. Salamat kay Ate Jen. Pasalamat sa ato ang mga kaigsunan nga nagpabilin tang overall number 1. Ate Pres, good morning na to tanan. Good morning sa Good morning, tanan. Kuya Ako sa Alan. naignit na nga itong board member doon. Kisa man? Si Julius Anthony Oloy Cromina sa ikatawang distrito. Corominas. Board member Oloy Corominas. Kumusta ka niya, board member? O niya, thank you kanyong tanan ha, sa tanan ito kaisunan nga kanunay gyud ming ana sa inyong kasing-kasing number 1 overall gyapon mi sa karon nga bagong survey nga nilusot. Salamat kay natong tanan. Thank you kayo. Ate Jen, Yes, Kuya Alan. Magpasalamat sa itong mga mama. Kay mo palit ko sila og doon, Pepe Tablia. Kay taas ang energy sa ilang mga bata. Mo nang happy pirmi ang mga bata sa ilang eskwelahan. Unya para sa mga dagko, di nagit problema. Kay ma-happy na po sila tungkol sa Don Pepe Dark Chocolate. Unya kung way lingaw ang baba, ugom-ugom sa Diamond Yema o BML Special. Palit sad kay lami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Crunchy. Okay, salamat kayo mga bata ha. Mga bata, inom yun mo doon Pepe Tablia ini kabuntag ha. Mga nindot kayo natong imnon. Mabuntag sa'yo. Nindot kayo na natong inom-inom mong taon. Nya labi na yun mga bata. Ugom-ugom
OBM special o Diamond special mo na ugom-ugom mo ninyo. Nindot kaya tong paglakaw-lakaw kung mag-ugom-ugom tao inom sa tagdon pepe tablay. Nya kita ang mga dagko kinahanglan nga magsatsata ang atong isumsum mao ang ato ang Paulitos Macaroni Crunch og tasty fish cracker. Salamat kayo. Nya sa tanan nato mga kaigsonan pod labi na gyud sa ato ang mga suod nga mga higala pod si Tatay Raul o si Mami Claudia. Kumusta mo diha? Salamat kayo na to Tatay Raul o Mami Claudia. O sa ako ang abigo lang yung kayo si Tatay Audil, si Sir Raul Alivio Isoto. Kumusta ka diha, Sir? Ma'am Jasmine o sa imong mga tao po. Dusta ng mga tao ni Ma'am Nenen Moreno o Sir Ricardo Moreno. Kumusta ka mong tanan diha? O sa tanong mga tao ni Ma'am Faye Bayarcal. Thank you kayo yung tanan. O nga, pasalamat ko ni Sir Raul Alivio Isoto o sa ni Ma'am Jasmine Isoto nga iyang mga tao nga magandam sa iyang mga buwakan din ha. Naam ko ni buwakan si Mamasmen nga iya i-deliver nga to sa bisag na kalaylaing lugar sa atua din sa Pilipinas, sa Visayas. Mo na nga kinanglan gyud sila haplas kay haplas ilang igamit mo ato ang said panyawan nga out said liniment oil nga maogyoy ato ang ihaplas sa ato ang mga problema. O nya inom sa mo dun pipi tablia og labi na gyud sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Sir Raul, mao ginay ato ang imnon ikabuntag sa iyo. Sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Salamat kayo nga makawagtang sa ato ang mga kakaboy, mahuman ang ato trabaho pinagi sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. O sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan kagki Ma'am Casmer Arrao, Attorney si Konsyal Francis Espares o Konsyal Lister Daan o gingon man sa ato ang Konsyal Joel Garganira o ni Sir Ferdy Rabaya o ni Sir Konsyal Danny Caballero. Salamat kay ninyong tanan. O sa tanong mga tao po ni Kuya Nick Pepito, Dodo GR Pepito, sa Broomies Page ni Ate ni Ma'am Shen Pepito. Ang ato ang Broomies Page mo mutabang sa atong panay kung doon na tayo mga kinanglanon nga ipatrabaho, type lang nyo ang Broomies Page sa Facebook. Inyo makita ang number niya o tawaga lang kung insay gusto ninyo sa inyong panimay. Ate Press! Okay, yoga ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong lawas. Ato nang imnan og Set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulusan sa kadlaw inom. Sa buntag, kung na ka magkaon sa imong pamahaw, inomdaan ko sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo maghapon, sa gyapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong padiudto. Maghapon sa imong pagpanihapon, inom na pudaan ko sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ug alang ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka. Tungod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay, salamat kay Ate Press sa ito apong board member
Member Doktora Juana Kabalit Initay, PCL President sa Bohol. Salamat kay nimo diha, Doktora Juana o Sir Alex, nga inyo hang mga tao diha inyo gipagamit sa tuang said limit oil nga tinuod gyud nga mutabang na to buwagtang sa atong panuot pamahol para kin sa kalawatan barikos Benz katol kuto sa kabataan niya ilikay pagyuta sa digi sa tuang said limit oil nga tinuod mutabang na to unya sa tuang mga tao po diha board member Juana ato po nang imnon paimnon sa tuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix mo na nindot kay nito ipainom diha nila dok kay para mahuman gyud na ilahang mga problema sa trabaho nila din ha mahuman gyud di gyud ta mo problema kay mahuman man ang atuang trabaho sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix pero sabot kadang mga produkto nga amo gipanganlan ni anar gyud na nato nga palit sa botika di ba Luis? Tinuna! Sa putika na kita makapalit, pero nag-Facebook page ang Seed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalaki tayo pang Panyawan Herbal, yun nga makita tayo ng produkto dito sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugo Herbal Capsule, Seed Element Oil, Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya na tas kabukila nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Okay, Shopee na lang ta. Kay para the best kay nato niya ako sa dining pangumusta Jim Boratso from Kalubi sa Buanga del Norte. Kumusta ka niya dong, Jim? Nagkita mo kung midiris ubos sa pa-picture gitaon siya. Thank you kay ninyo din ha. Salamat kayo. Tiji Jen, doon na kay Solte at Tiji Jen. Yes, Kuya Alan, para sa problema sa mga bugas-bugas, sa mga blackheads, dili na gyud na siya. Sulbad na siya nga problema, Kuya Alan, kay ang atong gamiton ana sabon ra gyud. Sabon. Said Celebrity Beauty Soap ug Said Celebrity Kojic Soap. Palit na mo para dili mo dry ang inyong skin kay nana siya moisturizer, Kuya Alan. Ano sa to? Moisturizer. Dara siya. Okay. Palit na mo ha. Palit mo kay nindot kay na sabon na to. Puti pa yun ta. Pero sabon ta. Ayaw dadas dagat ha. Kay di na mo buwa. Unya, kato na tong mga kaisuna na to pod. Nga, wa masayod nga. Sulti ala tabang no. Kay kani, mas tinuod gini nga mutabang na to. Ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay grabe man yung G-Detox. Buwag taga ng mga toxin nga busuot sa imong kalawasan. Kanang ato ang kalawasan, mao gini mo absorb sa mga toxin nga ato makaon, mainom, ug unsa pa na diha. Labi na yun ang imnonon nga makahubog ay so daghan kay toksin ug pundo diha ini ka pundo din na sa atong toksin sa atong kalawasan mao na mudaot sa atong blood cells anya ang atong blood cells tighatod sa oxygen nutrients ug tubig ini kadaotan ng sticky or bulapot ang atong dugo mao nang daghan tag mga major nga mga sakit kanang cancer diabetes hypertension arthritis heart disease ug bapadang natong balatian tungod na sa toksin daghan kay toksin mao nang i-flush out ang toksin pinaagi sa atong pag-inom og G-Detox Plus Herbal Capsule kay kaning G-Detox no natural nga detoxifier natural nga remedy tigwagtang ni sa atuang balatian puno sa nutrients nga may makapalig-on sa atong vital organs sa atong pag-inom usar gyud ka kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon murag maintenance na to pero kung doon na kay balatian kinahanglan katulog yung kainom buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon niya atong imnan og nga to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 kining mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, I'll send you that to karong adlaw. Si Inday Sally, Ate Pres. Sally. Okay, Sally, Ate Pres. Nakaban siya ka ng kalimtanon kayo. Medyo natagakan mo tao ni Globe ang iyang Ate Pres mo ng kalimtanon kayo siya. Onya, ang naproblema aning Sally, Ate Pres, kay dali kayo makalimot ang bana. Nahugihol mag-drill, kadang barina. Martilyo gihatag. Martilyo gihatag. Gihulman ugod sa grinder o drill day gihulman day kay para barina man. Martilyo gihatag. Ibalik sa agi. Onya, nakikita sumbagay. Pag papauli taon sa pulis, pauli lang mo kay ako itong may video pagka bayuton nga pulis, gikulatan niya balik kay mao kuno nagkulatan niya, sumbagay niya. Hindi ba tumao kay pulis to? Mao yung problema, gidakpan noon sila Ate Pres. Saon taon niya ang problema siyang bana nga
O ipa-check up, dili mo adto kay wa ko nilabad yang Saom ni Ate Pres kanang Limtano sa tayo. ibuhaton na ni. Limtano naman gyud kani. Oh, di man ka mo sugot pa check up? Oo, di mo sugod pa-check up Ate Pres Buwan kay kay- wa ko ni problema yang buwan pero kasi limtano gibati. siya Ate Pres. Pero Limtano ang siya. kanang kalimot gulyat, naman yung taan na ba? Oh, Diba? natural gyud na Ate Pres no. Murag si Naman GC si Tom, Baril. malimot ka. Tanong tayo. Or GC Baran? Baril. Baril eh. Yang asawa siya, unsa man imong gitrabaho kasi sa da papayag ni. Sa payag ko, lamisa migi-order ng kanang gitrabaho. Unsa sige order? Lamisa, buhat ng payag. Di ba? Ya, Inaana di ka, Jis? Ya, mahal ba ng kahoy? Mahal bitaw. Si Ma'am Ima de la Piña, unsan man taon gibuhat magpayag noon. Oy. Mauna nga, Dong, Mando, ikaw, Indesal, pang sige lang yun day nga ma-check up ang utok anak taon niya. Okay, paadto nag-neuro day nga nung inaana na siya. Kay ipatanaw na yang or ato badang ipa-CT scan or kanang MRI. Para ipatanaw na siya. Wata bang hilabutan na, wata kalibutan na. Si Doktora Obrar, Dr. Obrar may mo, ana, ay patanaw lang o ipa-check up ni Dr. Obrar ng imuhang bana. Barato, wa man na ibayad Dr. Obrar. Kay kuan, wa man na problema kay check up o nya kuan, di man na pabayad doktor kay wa man na problema kay naam na nato suod sa kina nato Dr. Obra po diya sa kanang pangutana nga kanang kini akong suliran. Natanawal na jud adto Dr. Obra kay para mampakita na ninyo ang inyong problema ni Mando. Kay kanas Mando tan-aw na ko murag tungod epektihan gyud na atong natagakan siya og kanang lubi. Okay, may gali sa uwa, mabuang kay naabay ingon nga matagakan kag lubi sa mabuang kuno ka. Kay matandog yun yung utok. Mao na. Basta taas. Inana na lang. Dai, sali. Ate Pres, di ba? Ipa-check up na lang yun ni siya. Klaro, Ate Pres, labi no? siguro good. Para ipa-check up na to, Doktor. Dai, sali. Napatos pumpin na. Basahan gid mo ato sa Bible. Di, Kay katong nagkahagbong na doon, wa mo katoy buwa nga lubi. wala. Why buwa. Nabaka di sa Bible sa... Nga di ay naibuwa. Makabuang mo na. makabuang lagi ko no, Ate Pres. Basta Ano na... ba? basta na buwa. Pero sa paon na, nung kanon to ni mong buwa. Wag tang buang ni mo. So, ay desali, ani na lang day, kay og napas mabina, pabasaan ta tiga diri kanang berso-berso, bersikulo, kaning tudling sa kuan, tudling sa ato ang Bible. Nya, wa mas mabina, balik na bam, ayuhan na yung tiil. Lord, ayuhan ang tiil ni Bambina, Lord. Darang salamat, Inday Sali, sa pagbadanga timo ning atong tulumanon. Kung ako ang Pasol Tihon.